Na ako'y mga pangutana din eh. Sige. Pang showbiz niya, pang showbiz niya. Fire away. Okay. Unsay pinakadakong gikahadlukan ni Mayor Clive Quino? Yung unsay gamayng butang nga makasapot nimo? Gamayng butang. Para nako ana mosulog kog CR nga wa nag-flash. Sa usa ka Clive Quino Mayor, what is love? Ako din sa taon sa kong konsihalan ako. Pinakagwapa nga konsihal si Diro Kalibutan. Rina Quino. Ma'am Rina, asa man ka? Humana ang eleksyon! Ha! Og may na lang yun, nakapanahon na gini siya. Kay duger kay Kusig Panguyaban niya nga tana mag-guest na ko diri sa Bitok-Bitok University. Waylain maskulado, guwapo nga mayor sa Manolo Fortis Bukidnon. Og di mapungan, mas grabe. Wala niya gitiwas ang tulo ka terms. Kay mag-vice governor na siya sa Bukidnon. Mas Mayor Clive Quino. Mayor, welcome sa akong Bitok-Bitok channel. Sa mga millions of viewers aning Bitok-Bitok channel, no? Mayang adlaw kaninyo. Bern, good to see you again. Mas nagkagwapo ka, no? Murag segunda na lang kun nimo aning kalakiha. No, congratulations po sa imuhang mandato nga gihatag sa katawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. No? They made a good choice and excited ko sa imong pwede nimo nga ma-contribute, no, para nga magpalambo pa ang Dakbayan sa Cagayan de Oro. Karon ang puros mga Quino, even imong papa, mobalik na. Tapos ikaw, nag-vice governor, diri pa lang sa Manolo, nasirohan ng kalaban. Cool ba yun? Unsa ba ang, sa gamay lang ano, kaya ako humanam ko na eleksyon, di ko gusto nga interview nga kanang pang-eleksyon ba gihapon, pero sulti lang ubi, unsa di ang tatakin nyo nga serbisyo, be Mayor, be? Nga naman nga, hangtod karon wa magin mo biya ang katawan sa mga Quino. Importante lang nga, gikan sa imong pagsugod, no, ingon lagi nila nga, 1 week sa paglingkod sa kong amahan isip mayor sa lungsod sa Manolo Fortis, nagsugod sa kampanya 1 week after. Unsay pasabot sa iyang pagkampanya? Wala, nagsugod na siya nga ang tanan nga mga serbisyo sa munisipyo, gidala na tanan sa barangay, pinagi siyang programa nga Real Quality Public Service, and kini siya nga serbisyo dili na ni sa gatunga panahon sa eleksyon. Kundi kini siya nga serbisyo, it has been in existence for 15 years. No nga matag Biyernes na agita sa barangay, maputulo ni siya pag-abot sa panahon sa eleksyon. Nabali. Oh, correct. Tama. No? Naani siya pagkuan gyud sugod sa serbisyo, pag panahon sa kini panahon sa eleksyon maputol tungod kay naman lagi ta election ban. Pero after na balik na punta no serbisyo. So mo lang ingon lagi nila nga kinahanglan ang imong serbisyo nimo kinahanglan nga masaligan, napamatud-an, nasulayan ug makit-an sa katawan nga consistent gyud. Kaburagan ng kwato kanang dalon gyud mismo dito sa katawan sa barangay. Dalon gyud mismo sa katawan. So ang konsepto ana niya nga ang tanan nga mga ang amo mag-govern nga kinahanglan nga ang atong mga empleyado sa gobyerno no dako kay nga pribilehiyo ang nahatag kanila nga makaserbisyo sila pinaagi sa kining gobyerno tungod kay ang gobyerno no di gina mo paltos og sweldo unya dayon na panay mga pribilehiyo nga daghan no. So para kanako kung makatrabaho ka sa gobyerno ayahay ka no na din pila ka libo ang gusto makasulod nga makatrabaho sa gobyerno. So it is a privilege to really work in the government. So para kanako tungod kay kitagaan man nga privilege so dili pwede nga we will limit our services within the four corners of our office. Dapat mo gawas ta mo adto ta dito sa katong mga lugar nga labi na tong mga underserved or unserviced nga mga area. So that is what we did for the 15 years nga nagserbisyo mi diri sa lungsod sa Manolo Fortis nga kinahanglan nga katong kung kisa tumas nang kinahanglan mo gito ang unahon. Yan, ganahan ko ana nga linya. Again, pakiutro to nga linya. Ganahan ko ana gusto na ko na hulaman. Kung kinsa toy mas nang kinahanglan, kinahanglan mo yung unahon. Yan, teka muna. Again, kaning interview di na ni pang-eleksyon ni nga video. Kay ni daog naman. Nakita naman nila. So kani medyo pa showbiz niya itong mga pangutana karon. Na ako'y mga pangutana din eh. Sige. Pang showbiz niya. Fire away. Okay. Unsay paboritong pagkaon of all time ni Mayor Clive Quino? Paborito nga pagkaon? Kanag yung makain ka nga kalas o rice, di ni mo mapugngan. Bulad? Dagay klase-klaseng bulad ron. Unsa nga klase nga buwas? Mas lamig itong pinikas. Pariya sa Demian yo.
hangul ug buwad nga pinikas. Okay. Kani, boss. Unsay bad habit? Ikaw may nakilasi mong kagalingon. Unsay mong bad habit sa usa ka Mayor Clive Quino nga hantod karon murag dili pagyapon nimo na overcome? Bad habit. Siguro ang sa akong pagserbisyo no nga sa sulod sa 20 years, kana gid sigurong pag micromanage. Oh, micromanage nga supposedly kung dako lang imuang kung pwede ka dapat ka mo delegate na unta ka. Yes, tama. So ang minito siguro mangunay pagyapon ka. Mangunay pagyapon ka, hindi ka mahimuta nga kung kini na mag-supervisor. Tama. That's something until now murag kinahanglan pa ko nga mag-adjust gyapon. Unsa man naliwat ba kasi mong amahan nga murag ing anak gyapon? Exactly. Carbon copy. Okay. Kani. Unsay pinakadakong gikahadlukan ni Mayor Clive Quino? Pinakadakong gikahadlukan? Nga igo na lang kung magpundo nga wala ko'y gahimuon. Kana feeling ni mo nga murag wa naman ko'y gamit? Murag nga na ba ang dating? Murag na no? After lagi na kay sayom sad ta nagsugod lagi sa pagpinerbisyo sa katawhan. So my worry is kung wala na kay ma-contribute. Wala na kay ma-contribute. So murag mo masuni ka sa gara kadlukan sa tanang tao. Yes. Ba mo bitong usay netay mga katiguangan usay magmahay-mahay na. Usay ino ba ayaw na lagi na lihok di ana pahuway na lang ka di ba tamoy ngon sila dili kay mo ni ako naandan hili ko maglihok-lihok ini ko magtrabaho kana nga punto. Kana nga feeling nimo nga mura after how many years dayon wala na kay contribute na dili nagapangayon ang imong mga opinion no unsa may pwede pa nimo nga mahimo. So as much as possible no dili gigamuon lang ang pagtuon. Kay matud balagi nila nga even if veterano na ka sa politika pero para kanako I still consider myself a student of governance. Okay. No dapat estudyante lang gyapon, never stop learning. And then matud balagi na isa ka panultiyon nga if you want to teach you should never stop being a student. Tama. Akani kung ganina na kay bad habit, unsay paminaw nimo nga nindot pod nga sa imong kanang nindot nimo nga habit pod nga proud ka nga sa imong kaugalingon? Never stop thinking big. No? Kinalan nga the moment nga dili na ka mga ambisyon, ingon nila nga when you reach the top, kung dili na ka mga ambisyon nga musaka pa, then the only place is to go down. So kinahanglan gyud nga never stop thinking big. That's why ba mo nang ingani ang Manolo Fortich Bukidnon. Tungod kay nga ka daway ka magthink. Kinahanglan nga you should always move forward. You should always move forward. Lagi nila nga public service is dynamic. No, kinahanglan ka magtuon na always think big tungod kay we're not getting any smaller. No, ang Manolo Fortich is kakadako yes. No. When I started out mura ang population sa Manolo Fortich way back 2001 nalantas mga 60-70,000 karon pila na ta? No, we're already 115,000. Dako aday no? So dako na kayo ang Manolo Fortich. So mo na nga gilang taon nato nga kinahanglan you should keep up with the times no. Kinahanglan gid magtuon, kinahanglan gid diskarte and always and of course dili pwede nga di ka ngayo guidance kana sa Ginoo. Kani ang usa ka Mayor Clive Quino unsay buhaton nimo basta ikaw na stress nga makawala sa imong stress? Buwan sa pamilya. Okay. Adto sa sa bukid o magadto sa beach. Bike. Bike. Mo ba? Bike. I know you're also a music lover. Naka-remember ko before, may gyapon ka mag-instrument. Kana ba? Pag kana imong pambuhaton, medyo okay na kana? Yes. Medyo ma-relax. Pero malagi na. Matawag nila nga di OC sa ako murag medyo mo lagi na. Kuwang gyapon na there are times no this is not the kwan this is not joke nga usahay ka nang magabi bitaw nga makamata lang ka kay hala lakoy kining project dahil muli kulang so mag-text kasi mo sekretary nimo kadlawon nana nga kini nga please remind me tomorrow nana pero
there's always para kanako no, that's why nga sa ako gani Saturdays and Sundays Oo. hindi ko dawat og bisita ana Oh, okay. Saturdays and Sundays that's Family day. family day ginala ko na akong gamay pud nga panginabuhian Oo. na so malagi na sa kataas-taas na nato nga panahon sa pagpanerbisyo kinahanglan din nato walimtan nga kita usa ka amahan Okay, usa yes, ka yes, of course. usa ka bana so natay responsibility sa atong mga anak sa atong pamilya so Saturday and Sundays is kuan gina siya dapat naka kuan gina sa para sa Correct. pamilya. Kani. O sa si Mayor Clive Quino, unsay gamayng butang nga makasapot nimo? Gamayng butang para nako ana mosulog kog CR nga wa nag-flash. Dako mo na. Kesa ba labi na nga mosulog kag CR tapos nakataklob nako murag ma-tense na ko ani murag wa galing ni ma-flash ni. Pero bitaw ikaw Mayor, unsa bay mga gagmayng butang nga makasapot nimo? Wala ka lang siguro magbalik-balik ta sa atong instruction. Kanang dugay maka-gets. Kanang dugay makakuha o nga dayon labi na gid nga sa posili rutinary nga kuan rutinary nga trabaho na dili makuha ang instruction but Nga perminti naman tana ni. but generally wala kayo yung makasapot sa kuha no I am a very open-minded person Okay. dayon para nako no ang tanan pwede man na matun-an so Okay. dili magid mo ma-expect ang ka-level nimo ang tanan sa level sa tao nga imong ga-manage nimo. Okay. Pero kana lang gid usahay na lang gid tayo kung kana magbalik-balik sa instruction nga dili makuha. Dili makuha. Now, kung ganina is unsay makasapot, unsay mga gagmayng butang nga ikaw malipay? Kana lang siguro musuroy ta sa barangay nga kanang labi na lang mga bata nga mga estudyante nga nga malipay sa imuha nga makita ka nga gasuroy silang barangay. Okay. Kana Dakong galipay na nimo na. labi na lang kay so kadung kun sa una Bern nga kuha maging advokasya kay dapat ang mga bata matagaan gid mo free, quality and accessible education. That has always been my advocacy for 20 years na. So labi na lang makita ko ng mga bata nga nasa eskwelahan, then makita ano mo nga lipay sila. I'm really close to children. I'm really close to children. So mo nang mga literally magagmay kay tungod kay mga bata tama. So, these are the things nga Kana ikaw makita nimo sa barangay, their smiles, kalipay. Okay, kani. Kung dili ka mayor karon, Mayor Clive Quino, unsa kay imong dream job before? To be honest, piloto. Pilot. Kisa man na kay angkol nga nahimong inspirasyon anong nahimong gusto mo ka mga piloto? Sukat pa sa una lang yun, pag bata pa ko, elementary pa ko, I've always dreamed of being a pilot, no? Okay. Pero ano na change man. Pero ano mo to? Pero wala po ka nag-take sa college po na Ano na yung mga circumstances nga medyo na utro ang atong mga dalan nato sa pero kung ikaw lang, pero ever since before, bata ba ka, piloto yung mong gusto? Piloto, gusto ko magpiloto. Pero okay nga po karon marag nahulog ko nga piloto ko sa katawhan sa lungsod sa Manila Quartet. So okay ra gyapon, marag you will learn to compromise. Kung usa daw ka ice cream, unsa ka nga flavor? Showbiz kini nga mga pangutana makaangat yun sa ekonomiya sa Manolo Portis Bukidnon. Kung usa daw ka flavor sa ice cream, unsa ka? Durian siguro. Kana. Paborito na. Anong durian man? Medyo baho pero lami. Gipamulong mo na. Kung usabon daw imong pangalan, kung ikaw pabuton, unsa imong gusto nga pangalan? Or nalipay na baka na nga pangalan? Lipay na kay kuha nga pangalan gyud as in super lipay na kay wala ka na mo giubanggon nga pandamay na ni malo sa kung papa mo nang gikuan baka ko gi junior pero ikaw ba sa gistoryan baka sa imong airpods kung say istorya nimo pangalan? Yes, gistoryan ko na actually nasa barkada sa una nga usa ka British national nga kauban na trabaho sa Massey Ferguson. Okay. Sa tractor Clive Collins ang pangalan. So ganahan kasi atong tawanan Clive Collins. Wow. Na kugihan kayo, expert kayo na dayon maayo siya sa iyang
tungod sa ka-expert sa kuan murag bisag bali-balihon mo sa pangutana di gid mo siya makuan tungod kay he is an expert in what he does. So na-inspire siya atong tawhana. So mo na isa nga akong anak akong anlan. So para akong anak pod bright pod ug kulba kayo mo nang gi-climb ana lugar na imo nang idol to nga tao. Ambot na ka baka sa dismaya. O di tanawa. Di na imo mayor ta karon busy gobernador. O kani gamay na lang. Sa usa ka Clive Quinio mayor. What is love? Laka. Buranisa ka nang sa una sa high school ba? Kana bang mga biography ba? Para sa imo what is love? Taro nga, kay na magtanaw ron. Memor. ako ding sa taon sa kong konsihalan ako. Nakagwapa nga konsihal si Diro Kalibutan. Rina Quinio. Ma'am Rina, asa bang ka? O sige babe, kang Mayor Clive Quinio, what is love? Love is family. Yeah, love is family. Love is my best definition of love is having to see your children grow and then imong pamilya mauli ka na ada imong pamilya, getting to spend a lot of time with them. Murag ang tanan kahago, mamawala. So para sa ko love is family. Das. Murag pareha tana mayor, murag ganang ko na pareha ta. Okay tana. Dili pod sa ingon akong asawa mo nahawid sa kamera, dili pod sa ingon na. Pero kani. One time daw naglakaw-lakaw ka na ay bote, pagkiskis nimo ni gawas ang genie. Tulo ka wish. Ana magina. Amot kinsa po'y nagbota na anong tulo ra man gyud na. Lagi. Kanilang daw Mayor Clive Quinio, kuna kay tulo ka wish para sa imong kaugalingon unsa man kini? I wish I started younger pag yun. Siguro sa imong pagserbisyo. Sa akong pagserbisyo. On parang so di edad nimo nagsugod ka ng serbisyo gyud, Mayor? 22 years old. 22, bata-bata na ng 22 ha. Kung imong gusto mas mayo kung mas bata-bata pag yun. Siguro no, parang at least mas dako pag nga tong agi. Oh yeah, okay. Oh, dako pa tong agi. Oh na, muna imong wish. Ikaduha, isa pa. Ang isa din ako, kaduha din ako. I started young so that I can retire early. Sakto sad, tama sad. Para at least you can spend more on your family also, di ba? Family, gamay mo nga panginabuhi. Then ang third siguro is unta no nga I am an only child. Okay. No, so kung naata ko yung mga igsuon pod. Basta man more babae, more lalaki regardless. Mo ba imong mo ba imong isa nga tanan na kay mga igsuon? Isa na sa mga okay. Indot mo sa gudi nga nakita na akong mga anak karon do. Sila so sa makaingon po ko nga nindot sad ko na kay igsuon kay para nga at least na imong ma-share tama. Like na kay malagan nga nga imong igsuon mo. So just like I said, diba? For me, family is love, diba? So correct. So gapo pero karon sa din naman wala sa ko na short lugar po og mga higala sama nimo no honorable council. Pero muna, isa lugar sa mga butang maka panindot po sa imong kuan na you should kuan. Mabutan lang uban nga na yung mga igsuon, you should always treasure your family. Okay. Vice Governor na ang imong gisudlan. Unsay gilauman sa atong mga taga Bukidnon nga ikaw isip mahimo ng vice gobernador sa Bukidnon? Pagsulod gid na ko ani Bern no, napa ko isa ka term and then when I ran as I decided not to run anymore tungod lagi kay nakita na ko pod nga nakoy i-contribute namo po koy I have 20 years of experience sa ako ang pod sa ako ang behind me, so tanan nako nga panahon na pod nga kay giagi naman ko pagka board member sa una. Okay. 9 years ko nahimo nga board member and then 15 years ko nahimo nga legislator. So wow. Taas po na experience na then pag-abot po na ko karon nga nahimo ko nga mayor, then nakita na ko nga
ang Manolo Fortich under my administration, no, not to blow my own horn, pero natay mga kalampusan po nga nahimo og naangkon, no, para sa ato ang lungsod sa Manolo Fortich. So ingon ko nga, why not? Di ba? Ingon ko nga na offer, no? I was offered by the Bukidnon Paglaong Party to run as the vice governor. So kaya ko there's nothing worse in life than being mediocre. Di ba? So always think big, no? Yes. And then katawag mo nga, if your heart is big and then you think makakontribute ka, then go for it, no? So para sa kuha, sama sa akong palambot po sa lungsod sa Manolo Fortich, mga programa, mga proyekto na nakaabot gidili lang sa mga barangayan, puro apil na gid sa mga purok. So ingong ko nga i-try na to basin po sa lalawigan sa Bukidnon, isip kaduha nga amahan na napo tayo mo contribute po dito. So, Anya na ang idol ng bayan!